Hello, kumusta kamuntanan din ha? Nahibalo ako nga ang bagyo, ang kusog kayong bagyo may agi karon din ha sa inyong lugar. Gusto na ko nga mag-ampo kita aron nga panalipdan kitang mga Filipino. Mag-ampo kita. Among amahan nga langit nun, dakan salamat sa panahon nga kami makaistorya kanimo, makaampo kanimo. Nahibalo ako Ginoo nga ang presensya niyo, ang imong presensya nagauban kanamo karon. Nagahangyo ako nga imong kamot unta mao'y magapanalipod sa atong mga Filipino dinha sa Pilipinas. Lord, bantaya silang tanan karon. Sa ngalan ni Jesus. Amen. Sa usa na akong video, dito mi sa beach o mubo lang kaayo. So nakahuna-una ako nga akong sumpayan ang atong Bible study sa atong pagtuon na sa atong the last time sa atong pagtuon nga dinhay mga sobra sa 8 o 10 ka libo ka mga tao ang gasunod-sunod ni Jesus. Kay gusto nilang makadungog sa iyang pagtudlo. Una-una at 3 ka adlaw. Nagutuman na lang sila. Dili pagyapon sila mapauli. Kay gusto gi silang maminaw. So si Jesucristo naluoy siya. Iyang ang 7 ka supas o gamay nga isda. Iya kining gihimo nga ang tanan, ang 8 o siguro 10 ka libo ka mga tao nakakaon. Og dinha pay pila ka bukag ang nabilin. Ang ubang mga tao moingon nga dili man gyud to milagro. Wala man gyud to himuan ni Jesus. Ang gihimo ni ang nahitabo didto nga sa dihang dinhay mihatag, dinhay mi-share, ang balo nila ang gi-share, daghang mga tao na usab nga mihatag usab silang pagkaon. Wala nila gihatagan og credit ang atong Ginoong Jesucristo. Ang ilang paglantaw nga daghang mga taong mitabang, nalimtan nila nga dili nila hatagan og bili nga si Jesucristo ang makagagahom. Kaya niya ni. Iya ganing gihatagan og kinabuhi pagbalik ang tawo nga namatay. Ang tawo nga dili makakita, iyang gihatagan og panabag-ong pananahon. Ang tawo nga bakol, iyang gihatagan. So kining tanan kaya ni sa atong Ginoong Jesucristo. Og dinhay mga tao bisan sa panahon sa atong Ginoong Jesucristo nga daghan siyang nahimo nga milagro, aduna gyapon mga tao, mga leadership, mga relihiyoso kayo, sila ang mga haring gangis didto nga misupak makipag-argue sa atong Ginoong Jesucristo. Kay nahadlok man sila sa ilang gahom nga makuha. Og ang ilang paglantaw gyud nga sila ang pinili, ang mga Hudiyo, milantaw sila nga sila ang pinili dinhi sa kalibutan. Sila ang pinili. Mituo usab sila nga ang gisulat sa Old Testament, sa mga kagikanan nila nga nasulat sa Bible, sa Old Testament, nga moabot ang Misaya, nga moabot gyud. Pero sa ilang panahon nga sila under sa Roman Empire. Mura ni sila og sa atong panahon sa una nga kita under sa mga Espanyol. Kini mga Hudiyo under usab ni sila sa mga Roman, sa mga Romano. Kay bantugan kayo mga Romano sa una. So ang ilang paglantaw at that time nga ang Misaya usa ka general nga pildihon ang mga Romano. Wala sila makakita nga ang Misaya nga magsakripisyo.
sakripisyo Mesaya nga nahigugma kanila nga ihatag ang kinabuhi. Wala gid sila mituo. Mituo sila nga pareha ni Haring David ang ilang Mesaya. Wala sila mutuo nga kining Mesaya nga gikan didto lang sa pobre nga baryo sa Nazareth. Mao ay ang Mesaya nga ilang gipaabot. So wala sila, nabutahan sila. Kay gahi ang ilang kasing-kasing. So atong sumpayan gihapon, atong basahon didto sa kapitulo 8 versikulo 14. Mao ni sumpay. Versikulo 14. Ang mga tinun-an nakalimot sa pagdala og daghang pan. Usa ra ka buok pan ang ilang nadala didto sa sakayan. Ambot nganong lalimtan nila. Versikulo 15. Unya mingon Jesus kanila, pagbantay kamo sa ipapatubo sa pan sa mga Parisiyo og ni Herodes. Kining mga Parisiyo og si Herodes, kini ang mga relihiyoso nga kung gikontra gyud nila ang atong Ginoong Jesucristo. Dili sila mutuo nga si Jesus ang Mesaya. Mituo sila nga si Jesus ang piki nga Mesaya. Kay dili man siya general. Pobre man lang siya. So sumingon si Jesus sa iyang mga disipulo, magbantay kamo nila. Unsa man ning igpapatubo. Kanang mga tao nga usahay diri mag-bake ako og cake or maghimo og pandesal. So nay ibutang igpapatubo para mo pataas ni siya. Yeast. So maapektuhan niya ang tanan. Ang tanan nga harina maapektuhan niya. Gipa himangnuan ni Jesus ang iyang mga disipulo, magbantay kamo ni ining mga tawhana. Kay maapektuhan kamo. Kay kamo ako mong gipili. Kamo ang maka-epekto dinhi sa kalibutan, dili sila. So miingon siya, pagbantay kamo. Pagbantay kamo ni anang mga relihiyosong mga tao. Kanang mga tao nga ang ilang gilantaw lang ang ilang relihiyon. Wala nila lantawa ang relasyon sa atong Ginoo. Ang ilang kasing-kasing layo kayo. Mao na mingon si Jesus sa mga disipulo, magbantay kamo. Kini usab, leksyon usab ni nato nga magbantay kita sa ubang mga tao nga musulti nga wala sa Biblia, nga wala sa pulong sa Ginoo. Og nag-ingnanay sila sa versikulo 16. Gisulti niya kini kay wala man kitay pan. 17. Nahibalo si Jesus sa ilang gipanagsultihan, busa gipungutana niya sila. Nganong naglalis man kamo nga wala kamo makadala og pan? Wala ba gihapon kamo makasabot? Mingon si Jesus, bugo na ba gayud kamo kaayo? Ang pulo nga bugo ba mo? Unsa na, butol ba mo kaayo nga dili mo makasabot? Una iyang giingnan iyang mga disipulo, bugo ba mo? Butol ba mo? Nganong maglalis man mo? Nakikita mo sa akong gahom. Nakikita ka mo nga akong gipakaon. Ang sobra sa 8,000 ka tawo. Karon naglalis ka mo nga wala mo makadala og pagkaon. Daghang pagkaon didto, apan kamo wala gyapon mumusalig kanako. Una-una nga dugay na sila nga miuban ni Jesucristo, apan wala gyapon nila nasabta ang atong Ginoong Jesucristo. Si Jesucristo miingon, bugo ba mo? Ang mga disipulo iyang giingnan. Miingon siya, may mga mata unta kamo, apan nganong dili man kamo makakita? May mga dalunggan man unta kamo, apan nganong dili man kamo makadungog? Wala ba kamo mahinumdum sa akong pagpikas-pikas sa 5 ka pan alang sa 5,000 ka tawo? Pila ba kabukag ang napuno sa salin ang sanhabilin sa inyong nahipos?
Mingon ang mga disipulo, napulog duha, mitubag sila. Og sa akong pagpikas-pikas sa 7 ka pan alang sa 4,000 katawo, pila ba kabukag ang napuno sa salin sa nahabilin, sa nahipos? Ingon sila, 7 kabukag. Ingon si Jesus, unya wala pa bagyapon kamo makasabot. Iyang giingnan, kamo kulang mo sa pagtuo. Nakita ninyo ang akong gahom, apan buta gihapon kamo. Nakadungog kamo sa akong gisulti, apan na mo'y dalunggan, wala mo makadungog. Usahay, dili lang ni sa mga disipulo, sa mga apostolos ng Jesus. Ikaw wag ako usab. Usahay nakadungog kita, makadungog kita sa pulong sa Ginoo, makadungog kita sa Biblia, sa mga panambagon, pero dili nato paminahon. Sumingon si Jesus, bugo ba mo? Hinaot pa unta nga atong Ginoong Hesukristo, dili mo ingon sa imuha o sa ako nga bugo ba mo? Naamoy mata pero dili ninyo makita. So maayo kayong pangutana sa atong Ginoong Hesukristo. Nga nakita ninyo, apan dili ninyo makita. Naamoy dalunggan pero dili ninyo madungog. So, very interesting question sa atong Ginoo ang pangutana niya. Simple gyapon kay siguro sa teenager pa mo ang ako usab nga ang atong mga ginikanan gatambag og gusto. So, naatay dalunggan apan wala nato sunda. Aduna kitay mata apan wala nato nakita ang maayo. Mao ni gipangutana sa atong Ginoong Hesukristo nga nakadungog, naamoy dalunggan apan di mo makadungog, naamoy mata apan di ninyo makita ang tinuod. Versikulo 22. Pag-abot nila sa Bethsaida, duhay usa ka buta nga gidala sa pipila ka tawo ngadto kang Hesus. O gihangyo nila si Hesus sa paghikap kaniya. Gigunita ni Hesus ang kamot sa buta o gidala niya siya ngadto sa gawas sa balay. Gitutuan ni Hesus ang mata sa tawo o gihikap kini. O niya, gipungutanan niya, may nakita ka ba? Mihangad ang tawo og miingon, oo, nakita ako mga tawo, apan mura sila mga kahoy nga naglakaw-lakaw. Wala kayo makakita. O niya, gihikap ni Jesus pag-usap ang mata sa tao. Niining higayon na mitutok ang tao ug nahibalik ang iyang maayong pananaw. O niya, gipapauli ni Jesus o gipahimangnuan nga dili una mobalik sa balangay. Dinhi atong mahibaw-an nga giayo ni Jesus ang buta. So kung makaayo si Jesus sa buta, tao ba siya? Kadaghanan ka nato na ay mga taong mingon nga si Jesus tao lang. Dili na siya Ginoo. Apan kung siya nakapakaon og pila kalibo sa mga murag imposible, mao na giingon nga milagro. O ang buta makakita, mao ni milagro. Mao ni giingnan ni Jesus ang iyang mga disipulo, nakakita mo sa akong nabuhat pero wala gyud ninyo nakita kung unsa gyud tinuod. Versikulo 27. Unya si Jesus ug ang iyang mga tinunan miadto sa balangay sa Caesarea Philippi. Samtang naglakaw sila, iyang gipungutana ang iyang mga tinunan, kinsa man kuno ako sumala sa mga tao? So iyang gipungutana, kinsa man ko? Unsa may paglantaw sa mga tao? Kay kinigong Caesarea Philippi nakaadto mi dinha 2 na ka tuig karon. Sa panahon sa atong Ginoong Hesukristo, daghang mga tawo nga miampo sa emperador sa Roma.
daghang mga tao nga miampo og mga estatwa. So daghang mga nag-ampo-ampo dito. So iyang gipungutana ang mga disipulo, unsa may paglantaw sa mga tao, may tugon nako. Mitubag sila, ang uban nga ikaw mao si Juan nga magbubunyag. Ang ubang usab miingon nga ikaw si Elias. O mingon pagayrong uban nga ikaw usa sa mga propeta. O mingon si Jesus, apan kamo mga disipulo, kamo mga apostoles, unsa may inyong ikasulti, kinsa man ako? Nangutana si Jesus kanila. O si Pedro, kini mao si San Pedro. Mingon siya, ikaw mao ang Misayas. Unya, gidida ni Jesus sa pagpanugilon kang bisan kinsa may tungod kaniya. So tinuod si San Pedro nakaingon nga ikaw ang Misayas. Ikaw ang among gipaabot pila na kalibo ka tuig, ikaw pila kalibo ka tuig nga gisaad na nga moabot ka, ikaw ang miabot. Kining mga ordinaryong mga tao, mga mangisda, sila ang nakahibalo nga kini si Jesus ang Misaya. Katong mga tao nga relihiyoso kaayo, wala sila makasabot. Unya, versikulo 31, unya gisuginla ni Jesus ang iyang mga tinunan nga mag-antos pag-ayo ang anak sa tao. Si Jesus ang anak sa tao. O isalikway siya sa mga pangulo sa mga Hudiyo. Ingon man sa kadagkuan sa mga paraiso, sa mga magtutudlo sa balaod, patyon siya apan sa ikatulo ka adlaw mabanhaw. So iyang giingnan ang iyang mga disipulo nga mao nay mahitabo kaniya. Patyon siya ug mabanhaw. Gisulti na kini sa iyang mga tinunan sa walay lipod-lipod. Tungod niini gipalayo siya ni Pedro sa uban nga gibadlong. Sa nadungog ni San Pedro ang gisulti ni Jesus nga siya mamatay. Unsay gihimo ni San Pedro? Tungod niini gipalayo siya, gikuptan siya ni San Pedro. Jesus dali pagyod. O gibadlong na si Jesus nga ayaw ka pagsulti ana. Kaming tanan misunod nimo, among gibiyan ang mong pamilya, among gibiyan ang maayo namong trabaho. Si Matthew nga dakag kwarta iyang gibiyan mo sunod, o karon ikaw moingon nga mamatay ka. Hihatag namong kinabuhi nimo nga ikaw manluluwas. Apan ay sultiya sila nga mamatay ka. Apan versikulo 33. Apan miatubang si Jesus mitan-aw sa iyang mga tinunan. Unya gibadlong niya si San Pedro. Mingon siya, pahawa Satanas. Wow, iyang giinan si San Pedro, pahawa Satanas. Ang imong huna-huna, iya sa tao, dili sa Dios. Unya, gitawag ni Jesus ang katauhan o ang iyang mga tinunan o giingnan niya sila. Bisan kinsa nga buot mahimo nga akong tinunan, kung kinsa katong musunod, mingon si Jesus, kung kinsa katong gustong musunod kanako. Kinahanglan nga kalimtan niya ang iyang kaugalingon. Pasano niya ang iyang cross ug musunod siya kanako. Sige kitang makadungog nga pasano nako ang cross, nga ikaw ang akong cross. Kung naay anak nga maldito, miingon ang inahan, ikaw ang akong cross. Sayop ka na. Kay unsa may cross atong Ginoong Kristo, ngano man na ang iyang cross maunay iyang didto siya patyon sa Kalbaryo nga mag-antos siya aron nga ikaw ug ako adunay kinabuhi nga walay katapusan. So maunay iyang giingon, miingon siya nga kung gusto kang mahimong follower, make sure nga ako gyud ang imong prioridad, akong pinaka-importante sa imong kinabuhi. Maunay tinuod nga Kristiyanos. Dili relihiyon,
kundili ang atong Ginoo ang pinakaimportante sa atong kinabuhi. Kayang buot mulawas, mingon siya, kanyang buot mulawas iyang kaugalingong kinabuhi, mawadaan Hinoo niini. Apan kadtong maghalad sa iyang kinabuhi alang kanako og sa maayong balita, dili mawadaan niini. Unsa may makuha sa katawo kung maangkon niya ang tibuok kalibutan, apan kawadaan siya og kinabuhi nga walay katapusan. Wala gyud kay makuha. Walay bisan unsa nga ikabugti sa katawo aron mabawi niya ang iyang kinabuhi. Busa kon ako o nga akong pagtulunan, ikaulaw sa katawo niining dautan o makasasala nga kaliwatan. Ikaulaw usab ni siya sa anak sa tawo. Inikabot sa inubanan, sa himaya, sa iyang amahan, kuyo sa mga anghel o mga balaan. So ang giingon ni Jesus, kung kinsa katong musunod kaniya, kinahanglan siya ang pinaka-importante sa atong kinabuhi. Mingon siya, kung mawala ang imong kalag, unsa may imong ikabaylo? Wala. So, daghang salamat. Hinaut po ang Ginoo, mag-auban kaninyo karon. Hinaut po ang panalipdan kamo sa bagyo nga naa na siguro karon ninyo o miagi na. Amen.